Hello guys! Maadjong adlaw ninjong tanan. Welcome back sa mang channel. I Lexi Vlog. Very good ka, Jo kang my love you. Dapat mayor. I Lexi Vlog. Ikaw ret. I Lexi Vlog. Ikaw dai, yan ha. I Lexi Vlog. Gununag. Kaya na madre. Wala mo tingog salya na. Padong may manguhag mangga, mo saliat pag pangahog marijo kay wa na ikahoy atos abuhan. Kaya hurot mo gapon. Lagi hurot nga pag ikwas kamote. Mao na lagi kana. Mga mig mangga darig na bari, bunga kuno darig na nanggid man pud kay pag-ija to mas bahay. Kami na pay mo area dari si jahang pamujo. Buyag, bernis na baron. Buyag. Sana all. Nana pod apalon na na pod ko pero apalit tag isikriyam. Isikriyam yor. Pero buyag in taon. Nagadud masalaod. Nagdaslik si agsako. Kay mo saliat na pumig pangahoy. Di aba pag manggari amang ariyahon. Kahoy po dapat mayor ya. Di ka na brigapo na marti pod. Wa malagi bring home yor. Ingon kog dag bring home. Mating na insan mo nilang kakaw daghan na may bye-bye. Dana hapit na mis manggahan. Ito manggahan. Bantay bitaw bunga. Mga break ka mang. Basan ka. Gilagan ka. Di na ito magsinabot. Jama. Sa manay na to. Masuk ato nga hakjuran di man. Nasa matagpo pa ng chemical. Na mangkulos karlanan. Daghan ni manggaha kay na napus karlanan, napus ubos sa bahay. Hani man ning manggaha di ay. Nalikod. Likod lagi. Ano yung matagpasin? Dan nang hinatang nung mimong. Dito ka na. Ano, trespassing ka man. Hala na asod. Naalagigi mo. Asod. Sa garaon. Sa gwa. Ala, nang gibitay! Ala, sabak mo kini mga bata. Ikaw sa kate. Ako isa kami. Lagi din. Kamunggay ro ka din na. Lagi isa nga. Kamunggay man na. Hala guys. Dora. Bata ha, bata. Bata siya. Ano pa dito hutda? Putda. Hala. Naman kunos karlanan. Mo, lagi ning naskarlanan. Asam taagi dan. Ito rabay puso. Ana ah. Manggaray yan eh. Ano, adi ay. Manggara, mangga. Asam taagi dan. Kaya ilang pa si Saay? Ito lang pa. Anong garas lang. Tagay ng bitay ag bunga. Gising mo ko. Oh, speaking of bitay. Bitay ra gid ha. Hindi maka tigbas na rin. Di mo ni maukagianan. Malipot dito na to. Ah, siguro hindo. Ay, tagi si Alipot. Dahil kasi mo sukog pinagbasay diha. Adyo ra man ang binagha tarira. Si. Sari bisag ni? Sag. Sag lagi gid. Tiya. Kuto ko noy. Mami. Uy, mangga na yan. Mangungot na siya. Ayaw nga itlog. Hala, ano na pag-iro nga kuandrit? Senior citizen. Ilang malena. Wala pa kan ah. Di na maulain padagnaw. Di arag akong suliran. Lagi na sama ni ko ang matay sungkit. Habog mo na. Napay mangga si babaw, napay kahus punuan. Grabe ka doon. Nagpagbit-bit. Magmagbit-bit. Lamia. Lamia. Bangaman ara mga bulga. Kat nga. Habag. Sa kaila datot ibabasong kita. Di di pagkutan tong kuan kanang pagkamatay pa. Di ma'am sa karaman di ka maglukso. Dako mo kong baje, di na ba? Aksi nang wala. Ikaw nung lang sinabot ay. Na. Mati nasama din na imong gilahan. Saka mo ko na nagwa pa dugo. Di kumusta ka oy. Habog man di ay. Way, sangas Sa una musaka ko. Sa una, kaliglubi. wa pa Nagkaroon nag-igit. ka na may makasyasalas ti dyan. Di na. na, sa panag-igit. Maoy, lisig kiwi sangas ubos. Buno na raman eh. Mukha gulgibot ta. Mayon. Kaigo, kalikot ijahang kasing-kasing. Mangga na bang na nagbitay.
Wala sa nila itong kahoy kay Usik. Usik. Okay. Ba, gadget. Usik dahil hamurag na jabu. Usik lagi, usik. Ha? Lampas pa ka, makakahoy pa ka, makamangga pa ka. Sa murag magkuha ni Ron. Ha? Ay, Murag bisud. Agaray. Uli na lang ko na ni. Murag di ng puwa. Wa pagali. Mga natas ako. Hindi pa rin siya. Aga excited man. Uy, paglaom. Wata sa ako. Ano sana? Ay, kay mawad anak agkusog. Sa po ni siyang Kagara agod ang kasug. iraw. Murag lagi iruan sa. Aron ma. Ba gadget. Iwan na kusog. Wadaan mo kasug nga. Oh, maila mo ni. Uga na gani. Allah. Basa-basa eh. Hoy, adyo naman yung tawag at tuyhakaw dihag na aka magani. Kay, basig, Hari on has? simbak ko yor. Has? Kailan tawar ba ni mga Asa ba? Saba lagi yor. Kima, isigret na ning sundang sa mo. Diyan, sitak punatan ka rin. Asa na apil na kamunggay. Ako munggay. Bulang huy. Wa namang good ni. Ingis ng mimong bitaw, ano ni? Di ba, pare mimong? Maot ko sa Hindi mo ogdang. Ngare ka? Bisuway ko tagbuno. Kasi hindi makasalaod ta. Suway ra ni ha? Yun na. Kani lagi mga nangibog. Ay. Di ra ba makaigo? May kayo ba? Iga! Hindi mo kaigo. Igo lagi na uwat sa diha. Tipot ka lang. Nga ako sa paguna-una. Luan sa Karna pa ba? matings nung mimong. Maso pa kita kipanik kaya nung mimulam pa siya diyang ubos. Ayaw mo. Ayaw na mo. Mula pa siya diyang ubos sa diyang bay ba? Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Ati man na. Kakita sa alien nagdahop ka na ba? Odan hari. Maazo po ka ray. Hait pa kag mata. Agi na uli. Kung makaigo manggalit mangga. Kanig nas adoy kay kas argid ni. Ani man tangad ag mangga ni ari di natin hinduan. Kay di na lang makita. Mawad, ano kang kusog diha? Kalata mo di siyang hait ka dyan? Dugay na nagpahuway. Ang hita. Yor, Ha? dugay na nakapahuway. Kaigo man jud ko dani ba? Basta di ra man Ego, magaling ito lumboy nga. Habog pa to dari no. Basta di ra man asa kalupad yor. Ay si kulupad dati si jahan kasing kan. Dahil cellphone camera. Ang sabring. Yan ay cellphone ka. Sungkit ora sungkit. Mo abot Ang maraba. kung sungkit. Karan duhay ba dahil na ay. Kaabot ay. Ang abutan dyan. Aw. Di ra kuwa gamay. Ikid, ikid. Ay, abot sigling baroy. Mag-atay? Ning kinto na ra ba ko yor. Hugan ka nang ang ilong dali. Uy, mapag. Hugag ilong. Pango ka dinig sa mga. Ay, bigatan po ni Tenby. 1, 2, 3, 4, 5, huway na. Wa pa man tagat sige naglulimot. Uy, Ginoo. Ay! Arman yor. Kasi ka pag kadanig Huy! Tayo duha ka bog. gamay sa inig tanos puno ay babaw ja inig hawi nimo ara gami adak. Kato ka tayo duha naglingkit tayo duha tapad. Tapad lagi ja kay. Nana! Hawi lagi ka bag unawan ja. Hagbaga na. Lagi mo abot na. Kaya na naman gamay. Uy, at paso adis mayor buno og makaigong ba ha? Hoy! Kuan ba tanda rin? Hani, kada ibo na. Kani. Nagbantay din tas ko sa dama. Sa laod mo. Sa mangita pag dako. Masak na din. Mura pag Mura pag dako. sus gadyon. Ba lagi dyan. Ako yung unang buno bay hawa diha kay ma. Uunsa ka na. Ayun. Kala duha tapad ay. Itaw dari. Ari para magkatulong. Mingon sa mga. Karon tapad duha ay na to. Kuno be? Sasa. Ampo naman yung matagat mga lining duwa. Hala! Hala, wala yung ah. Agus sa to ah. Tuwa lagi, isa pa to ha. Kumanin Wa, apo ka sa tagdang. Kaya basi wa di maando na ni natin hagar yato. Agbunaw? Di, agmangga. Ano na rin ako? Duha, bitaw to na. Isaan na bit, di upat na tanan. Garap ay sa duha na kuha di ay. Hindi, bagat ang bahay. Simot ah.
Simut-simut ay. Sayang to. Magdahan giro. Sayang to daan ito. Nagtapa na siguro. Isa ba dapit? Tembe ug napay mo bagun. Nalain pa mga baguna. Tembe bisig na mo bagun. Mao na na. Bintanga daan eh. Hey! Exhibition. Sayang naman to. Nami, nabati ka ng humuta. Ara? Maningat na ko. Adi, Ara! Panis ka rahapin na di harap na ko. O di, upat na. Halo, madam. Parang unog yung mga manggawar. May game ha. Sudah ka naman ko gamit dari. Saguto dari mo. Masangguryong. Siya isa rabi si kaego. Grabe sa mo ego ay. Grabe mo igo. Grabe din masakitan. Mau nang andaman rin pa dyan yung mga kasing-kasing diha para nahang. Ganahan! Ganahan! Patay! Beko na yun! Lambujog ka na di. Una si Mayor! Yung hindi man kay kita. Kita din, lamig bapon mo, lambujog. Kaya? Yeah. Buti niya kamay maigo. Magsigiraan na. Pera benhog be. Wow! Hop! Kapit! Hapit. Ikaw ay. Ikaw. Kada iboy, igo din ay. Ay, toryang zeron, toryang. Di na ni, lisid manggod kayo na ikuan dahon, o na sanga. Kaya nung sundang ang ibon, harus sila po. Harus sila, bantay na yun. Na. Suwang. Klaro mo nga. Tak-tak ka. Hapit ay. Hapit. Sirang hapit? Hapit mawag kusog. Kasay pa, kasay. Kasay, ganda na hapon stereo. Ikaw na patay. Beok na bebe. Tarong ka. Nasimo. Tara. Para kunong ija. Beok na bebe be. Ako na magkaigo diha. Karaod. Bilas, be. Bebe. Magipuntan di ko, las bilas. Suway po, karo ka na. Ijara! Uy! Hala. Tak. Naa. Sara! Tagat ang isa. Be? Atong kang saitan. Tara bebe. Saite. Go, Eddie boy. Buang na. Pag sige diha kay, kuha na raman yung nabiling yor, lima. Akalata. Wapagay ka abot. Ako mo isait. Gasog. Diha, sige mo pagkatawa mo. Bugan ra may kasugan. Ay, sara man diri rin si kakuha. Grabe sa kamo buno ay. Nga ninigikan gi pasakitan yor. Agkapungot dari Diyos mangga. Saan ba to? Lagi. Simutan hadapit. Ano ba na yung problema ron, inig makuha. Inig tagdan mawa. Tapos ba kayo noon? Naman ko si Muta ko na yor. Namay mo na. Hala tanawa. Naksi na ka. Dara. Wala dako ra dayor. Habe? Nagtuo kang nagtuo ko. Pinaingon pa ko. Bebe. Pinaingon pa ko glabong. Tarik na ko ha. Kaingin kag kahoy ra na. Tak yor. Kahoy. Ay, sagot ko mag-excuse eh. Kana na Hawaii kan smell, ikan ka. Lagi. Meron na pa nila bayra. Kani dia nya tungkit. Kana lagi enta. Ato kamaku. Ay sadu tas. Uy gadad. Kaday, lami na ng taas yun. Kara. Imo sangkot kuto-kuto. Gadgaan. Dako ra po dayor. Wa pa lami gaadong dako. Doon na ganun. What to man? Kana jing duha ang panghimungtan Sila jing duha. Kaulah jud. Igul ganay. Og igo jud na igo jud ay. Og igo jud. Neri gani bola. Mani. Dagkisog. Halang! Da! Igo jud. Awa ingon lagi ko katong kahuda. Hawa ko tayo rin-puriman. Ama ka sa. Wala gini problema. Da ayur, da lihog. Matagag naman pud. Dara mawa na pud.
sama sa paggawa ni Agaray! Di ara ka ho. Miski natagag na mawala pod. Ano ba? Put nagasag. Dagsigit palingat kita man jud. Pero okay ra ka pagawa sa ating mga pagbati diha. Di arag mangga. Kuha ra sa tanan. Ah, Dako na kami nabilin. garabay sa hunter ka jo. Kamis mayor kakuha. Kantir galit kasing-kasing sa laki. Na anapod. Ba gajad. Pero mag na. Jadi anak ka pangahuin na po. Magmatnong lagi. Pagmat lang nagajud. Agsako dang ipasusulabi sa daridang kay arang uhawa na dang. Sako pero malipay pa to atong Mother Earth. Arso na dyan itong abuhan dito. Halbag isyo, daning sakuhang na. Mura magnaruran siyo. Di man gas Canada. Ay, dugay-dugay na dito pagkuha ka pangahoy. Hawa na abig mo, witkan dali mo si Mod. Be! Sibag diha, baka witkan. Para mo. Ikaw kabala ka kay, di lang ka na mawitkan. Witkan na kaslain, di na. Kalata ka dud ha. Sino ka mawitkan? Grabing tag-asa. Mura may nimo. Sag, di naman ang tag. Ano kay maupos? Ha? Ano kay maupos? Ut ba? Upos. Dugay ko naman, upos yun. Wala dito kusod. Ay kilo ba bani ka sa glass na. Haylas na nga ito, apas likod. Kundi na ni mo daog. Daog, lagi na, daog, balik. Tao. Daog magaling usok no dagko. Daog, balik usok nga. Di, usok sa. Nagadod. Di na Di na magisigot. magsabi. Di na magisigot. No need to Lami mention ni na. tira do ay. Ka-English paborito. Ay! Atagi rami atos ba, og ko ana. Mga kanamis mangga. Maglukdo pa ko na rin sako. Pakay mi ka na nailit. Da, pila ka buk mangga de. Di pa sa. Pila ka buk man eh. Walo siyam. Siyam na. Napo. Siyang imo nga pagtaguag isa. Nang di ay. Napo bitaw. Aba ba dyan ka ano ko? Napo bitaw na. 5 plus 5, 15. Kau ba na po na 180? Napo bitaw. Napo lagi. Napo lagi pero di maghuwag ka ungaw tana. Magana ni. Guys. Dana miss bye guys. Magpaadun sa kuskahoy. Among gipangahoy dadto. Magpaadun sa kuda ring kahoy kay naghuman mga nagmangga. Manggang among binuno kumbatig pamuno dadto dal kahoy dia. Kay wa na sa dari kuan gamay na gajud. Para daghana pa mo kog kahoy dadto. Sa magkugi ra magpangahoy ba. Daghana kadyo mo nagnaagi ang udit. Okay, pas alright. Diara. Mag, saw na midarig. Mangga og suyo. Yun naman niya panitan ay. Mga antanin jog mangga. Mama, di ka makaon? Adi naman natin yung panit ay. Kaya jaya pa panit. Apin naman yung panit. Lato day. Paglaro ha. Di. Terus gede mo dit sa tempat baw di maka kekeg. Kalatag damo. Panon tu na stereo. Kalaway. Hindi mo kailang matang yung siniguro tos. Nandun yung po. Kata Danre. Nasa kasakaw. Sikasakaw. Kasakaw. Saksapaw. Sa Manila pa sa una. Abihana. Hampuong kami. Karon hampuong na Gusto sa dito kaugatan na to di ay. Makabuot. Problema yan ako eh. Mga anta guys. Mangga. Di, pero may Domingo ba eh? Dala. Pure Bisaya gadid ni. Mangilok. Duharaho. Tulo ka, arong I love you. Lumero. Mao dyan yung mangga kay kasi makapangig. Kidhat. Kidat man. Ano na ba? Ah. Suba. Suba. Ay, suba. Suba mo na. Putasan ko yun. Humuta oy. Lami arang humuta. Adala. Sa iariya na lagig mangga kay nakakita aras kinilaw. Nag-enjoy gisakripisyuhan. Bisa presyuhan pamuno. Iariya na kay nakita kinilaw nga horang humuta. Ang sabi naman ka, ano tagadot Julang baby ajin. Habis gising itu dalam kamut. Nagdud ko. Ito watching. Tuwag iunhan ta sa tuwa. Mao na. Sige na. Ito one. Bye guys! Maraming mong vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless ninyo tanan. Bye-bye!